tinabal niya parisan ni mong utan Bisaya sus hurutan ng bahaw nimo bay imong tudlo bay imo pa jud matitilapan nyo kanya padaw na tagkuan adto tag tabuan kay maingon nila bay nga ang tabuan na ako no daghan didto nya pagkaman kawanon man aw dahil lang balag mabasa ta sa uwan pero basa jud dieta nya ad na tas tabuan bay kay mamili ta og tinabal nya ang nakalindot bay ingon may gingon nila bay nga ang tabuan ko numpit na kadahalang buwad nya lami kani kay mga buwad dagko kay mga buwad diri bay nya nakalindot diri bay sus nara na nakakita na og tinabal bay. Perti mi dining dugaya gihimulag asin bay mga 15 ka tuig naman ning tinabal diri gihimulag asin nya. Murag jud piranha man ning tinabala bay pero ako ana dili mahimutang ang tinabal nimo bay kuway utan jud o ato ning andam atong utan diha. Well nagkuan ta sa utan nato bay hugasan nato niya atong tinabal kay para makuha ng mga mila-mila nya ana na nanaon mo pagkuan mga kanang kiliki-iliki diha bay imo nang kuhaon diha kay naa mga mila-mila na milit diha humulan nimong tubig bay nighumog tubig andamon nimo mga kamatis nimo diha kay di mo lami ang mong tinambal kung walay kamatis bay lami kay na dihang kamatis diha nya nakanindot na bay ato andamon mga lamas diha kay ato man nang ilunod ron bay human aton sa atuon natong tinabal kung luto na ba nya awan na ilunod aton itong mga bombay diha nya hasta ng mga kuan diha kamatis kay lami man gud ng kamatis bay kung ako muluto bay ako jud nang palaton ang kamatis gud kay mao gud ni man kadag lami bay nya while nagluto pa ta sa tong kamatis bay ato sa taguro na ato ang kuan sa mga utanon ba kay para magdungan nigluto tanan bay nya tadtao daw balikon sa nato to ang kamatis kung okay na ba o diha nato awan na patan-aw na to lata na bay diha na nato ilunod ang atong tinambal kay lami man gud nang basa ang kamatis bay nya ilunod ang tinambal bay nya mutuhop man gud na bay ang kanang bitaw iyang sabos sa kamatis bitaw mutuhop sa unod sa tinambal bay nya o ato nya atong balikon atong utanon bay kay para magdungan jud ning luto ang duha bay kay pergabi gutuman jud nako bay kay wa jud koy kaon pamahaw paniudto bay nya kanida na ni panihapon bay nya mag-init dag tubig bay nya ilunod atong tangad na to og ang kuan ang kanang luya para motuhop ang lasa nya bay nya bukal na bay diha nato ilunod ato ang labasa og gabi bay kay lami man gud na bay o ni bukal na lat magilata na ni bay mas maayo man gud bay nga ilunod nimo ang imong okra bay kay para lami bitang lasa bay nya labi man ay kumot isimuhang bahaw bay lami kay bay pilit bay nya baliko na to yung grabe lamian na jud sa atoan tinabal bay o ga sus lami asang utang bay nang bukal-bukal na jud bay pitin nang samot na ko kagutom man bay lami jud kay bay aton ning haonon bay kay medyo perti na jung guslaa bay ato butang diri bay diha na bay tilamia piti humuta bay diha na bay nya ang nakanindot bitaw bay kanang magkaon ko bay ako yun ang paspason ng kaon bay kay lami man gud bay labi na puno imong baba bay pag makuan man gud nimong lasa sa imong gikaon bay kanang puno na kay imong baba bay mo na kanang nakalindot bay lami samot na ang giparisan og tinabal bay lami jud kayo bay ngano kaning lami jud kaning tinabal bay no nya sus lamia jud bay dali kay nahurot bay kan batay ka naman busog kay kabay nga imong tiyan bay kay ikan jud kuto bay nga grabe kat inig-irot mo to kuto bay nga grabe tinua bay higupo na tanan bay wa jud mabili na bay human tila-tilaan pa natom lang plato diha bay diha na piting busugan na to bay nya patay wa na jud pitin yung busugan tila-tilaan na to atong mga kumagko diba kay namindit man gud ang mga lami kay namindit suga niya ang lamian basuga